Kaya naman tayo kaslunon karon nga misahan ini Sabado. Ang atong pamalandong karon atong ipadangat ngadto kang Carlo ug Cheryl ug sa tanang mga minyo nga niya karon dinhi, no? Gamayng review, gamayng pahinomdom. Labi na sa niabot na og napulo ka tuig, 25 ka tuig, 40 ka tuig, kumusta naman? Sa walo na ako katuig, mubo raman na, buto na no? Sa pagkapari, sa pagpaminaw sa mga problema sa mga minyo, na kung pribilehiyo sa usa ka pari nga sumbungan sa mga problema sa minyo, dili chika, tinuod yun. No? Ang moabot usahay sa dalunggan sa bana ug asawa kay istorya, ana, siwit-siwit. No? Kaya di man maangkon ang asawa o bana, hantod nga maipit na, ay gid maangkon. Ba? Pero sa pari, ambot nga ka na, wala may mato sa pari kay mamutbot as a rule. Wa ko nakakita og kaso nga muadto siya sa pari kay mamakak siya. Wala. Kaya may pulos. Muduol siya sa pari unya mamutbot siya, manubli pa iyang sala, no? O, pero asawa mangutana, deny to. Grabe nga denial, no? So, alang kaninyong mga minyo o labi na kaninyo ni Carlo ug Cheryl, sa akong tanaw na itulo ka butang diin magtubo ang magtiayon. Tulo ka butang diin magtubo. Ang buti pasabot nako nga gikan sa adlaw sa kasal hangtod kamatayon magtubo kining tulo ka butang. Tulo ka M. Magsinabtanay, magpinasayloay, magdinawatay. Una, magsinabtanay. Bisan unsa ninyo kapalangga ang usag-usa, Carlo Cheryl, managlahi mo kinaiya og dagan sa utok. Taglahi mo kinaiya og utok. Nahi isa street, ang isa medyo balikog. Ang kaminyoon adunay lumba, pero dili kinsay unang sabton, kundili kinsay unang makasabot. Kanindo tuntog makasabot ang magtiayon na no? Nga ang contest sa magtiayon, dili ka na bitang sabtako, kapila kina, bisan sa salida, sa tinuod nga kinabuhi, mo gina ang rinya, sabtako. Tinuod, no? Gusto manggid mo nga sabton sa inyong kapika sa kinabuhi. Baliha gani, maningkamot ka nga sabton siya. Siya sad, maningkamot nga sabton ka. Malahi baya? Malahi ang dagan sa kaminyoon, ba? To understand, not to be understood. Kung magsigi kag demand nga ikaw kanunay sabton, gubot ang inyong pamuyo. Promise. Okay? Magsinabtanay. Ikaduha nga M, magpinasayloay. Hilaw, linghod, immature ang gugma sa magtiayon kung walay tinuod nga pagpangayog pasaylo o tinuuray nga pagpasaylo. Kapila ko gisumbungan o asawa nga kasala na sa diyahang bana. Unya ako mag-sorry, i-textra. Wow. Ina ko mga asawa, sincere ba ang pagpangayog pasaylo nga i-textra? Or ambot kamo mga asawa kay naamoy talagsaon nga gasa.
katulo na lang, ana. Kamong asawa kay naamoy anak nga gasa. Ako ra gina-recognize nga nindot kay nga gasa nga iya sa asawa. Muna mga bana ay nagpamutbot. Ana no. Ay nagpamutbot. Kung dili sincere imong pagpangayog pasaylo, do not attempt to ask sorry kung dili pa matinod-anon ang imong kasing-kasi. Ayaw. Ba? Nakoy nahimamat nga magtiayon ha, nga sa ilang kaminyoon so far, katulo sila nakasugat og pagluib. Katulo. Sa tulo, kabalo mo'y pila sa bana, usara. Pila ang sabana sa asawa? Duha. Kausa nakasala ang bana, kaduha nakasala ang asawa. Nabulag ba? Wala. Kaya nga no? Nagpatabang sila sa ilang community na mag-istoryahanay, maghinilakay, mangayog pasaylo, muhatag og pasaylo nga tinuoray. Nakapadayon man. Grasya sa pasaylo ang hinungdan sa ilang pagpadayon ug tinuoray nga paningkamot sa kausaban. Pero, Carlos Cheryl, maminaw ha, bata para ba kayo mo, 21. Kung ang sala, balik-balik na, kinahanglan nagdisiplina. Balik-balik na. Kung dili na makapugong sa bisyo, kinahanglan na og tabang profesional. Counseling, o kung gikinahanglan gyud rehabilitation. Kung tinuod kang nahigugma sa iya, rehab nimo siya. Tough love. Apan, siguraduhon nga makapasaylo. Magpinasaylo ay. Ikatulo, magdinawatay. Ang tinuod nga pagsabot o pagpasaylo, magdala sa usa ka minyo sa tinuoray nga pagdawat sa iyang kapikas sa iyang pagkasiya, dili kadtong gusto niya. Kabalo mo sa kalainan, ang awayan sa magtiayon kanang dili unta inani, kanang inani ka unta. Ana. Niya ipamugos niya nga ano bang ipamugos niya nga ang itom mahimong puti, ang puti mahimong itom. Hindi man gina kang itom man gina. Dili pamanit akong gaynon ha. Ang kulot nga buhok bisag istrito nimo na siya. Pagtaas sa buhok, unsay mahitabo sa buhok, mubalik pagka kulot. Dawaton nimo siya sa iyang pagkasiya. Dayon iluhod nimo atubangan sa Ginoo nga Lord, mausab unta siya. Lahi na siya. Lahi na siya. Kasagaran sa frustration sa minyo kay gusto niya lahi iyang bana. Time pa. Dawata sa siya. Ngayon anak siya. Dayon paningkamot og adjust ug unsaon nimo samtang wala pa siya ni adtong kinaiya o batasan nga imong gidahom unta nga maoy iyang kinaiya. Accept first. Nawata sa kay musugot ta sa dili mga igsuon, walay tao makausap og tao bisan pag ikaw ang asawa og bana. Ang Ginoo lamang ang makapausab sa kasing-kasing sa tao. Kung modawat ka ng akamatuoran, dili na kay kasaputon ay. Ana. Dili na kay kasaputon. Imong yaw-yaw, siguro, kuan, ma-reduce sa katunga, imong yaw-yaw. Kaya musikag yaw-yaw, be, kinsa dire, mataas ang kamot sa mga yaw-yawan, unya nausab ang iyang giyaw-yawan. Taas kamot. Laoy ni taas ra imong blood pressure. Ba? Ayaw pag strong. Sa malay-balay ba, na ay multi-cab dito, nga na ay, ano bitang mudguard?
Nakasulat din sa mudcard, ayaw pag strong. Ba? Tsada sad nga pahinumdum. Mga taong sigig strong, mas basahan to nila, ayaw pag strong. Sa may gabtan siya pag strong. Ba? Atakihon ka na hinuon sa high blood. Ang atong expectations o gidahom, kinahanglan mo sibo sa realidad, sa tinuod nga pagkatao nimo o sa imong kapikas sa kinabuhi. Keyword, musibo. Aron nga, ang atong expectations dili sobra-sobra, kundili ang atong gidahom sa ila, kanang makaya nila o makaya sab nimo. Okay? Carlo o Cheryl, magpinasayloay, magdinawatay, magsinabtanay, magpinasayloay, magdinawatay. Walay undang, hangtod kamatayon. Way undang. Mga timaan kini sa tinuod nga pagigugma, tali sa magtiayon, sigun sa gidahom gikan sa kaninyong mga membrong minyo sa simbahan. O ayaw kalimot, nga kini ang dalan nga makapabalaan sa inyong kinabuhi. Manghilom takadyot.